Mokabat sa 155,000 pesos kantidad sa iligal nga droga ang nasakmit atol sa gihimong drug buy-bust operation sa Davao del Sur Provincial Office of Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-XI uban ang Provincial Drug Enforcement Unit of Davao del Sur Police Provincial Office o Digos City Police Station. Gihimo ang operasyon alas 8:17 sa buntag kagahapong adlaw Pebrero 10, 2022 sa Puro 4 Barangay Aplaya, Digos City, Davao del Sur. Diin target sa operasyon ang usa ka lister Sardido alias Pau Pau. Apan nakahimo pag-ikya si Sardido human kini daling nakamatikod sa presensya sa operatiba. Ang kauban niining si J. Kaiser Diamad alias Bonbon, 25 anyos, single o residente sa lugar ang mao'y nadakpan sa otoridad. Nakuha sa posisyon sa dinakpan ang usa ka dakong pakete sa suspected shabu nga ana sa more or less 5 gramos, kantidad 50,000 pesos. Tulo ka sa shay sa suspected shabu nga more or less 7 gramos, kantidad 105,000 pesos ug uban pang drug paraphernalia. Magatubang ang mga suspect paglapas sa Section 5, Section 11 ug Section 12 sa Article 2 sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, Arman.